Sayop ang mahigugma taog batanon. Ang sayop kanang wala na kay gugma sa imong pagkatigulangon. Kay samtang buhi pata mas nindot gyud nga mobati pata og gugma. Ang paghigugma wala na ipili. Ang tanan pwede mahigugma sa usa ka pinili. Atong lipayon pinaagi sa paghigugma ang atong kinabuhi. Makabos man o daghan batag sapi. Nia ako usa ka batan-on nahigugma kanimo. Sayop man ni para nila, sakto kini para kanako. Wa ko'y paki sa ilang mga gipang sulti. Ang akong pagmahal akong ibuhos diha kanimo uban sa akong pagbati.